nganong karong adlaw murabag ming break usa ang Kwaresma. Of course nagpadayon ang Kwaresma pero karong adlaw dunay dakong kasaulugan ngano kay karon gisaulog ang kapistahan sa pagpahibaw sa tuang Ginoo. Kitang mga Pilipino ra ba, most especially ug moabot ang buwan sa starting September, bare months na sila, saba na kaayo basta bare months tungod kay magparamdam na kabahin sa Pasko, di ba? Basta musugod gani ang September, nanay magsugod na din ng naiuban nga kanang manaygon kay lagi bare months naman nya bare months duol ra gyud sa kanang the same sad nga tone of December, and December is about Christmas. Kung ato ang striktuhon ra ba og kwenta karong adlaw mao gyud ron ang pagpangandam para unya pod sa Pasko sa pagkatao sa tuang Ginoo. Ngano man this March 25, April, May, June, July, August, September, October, November, December. That's the 9th month nga mataw ang Ginoo. So karon murag kita hay unta pagpangandam sa supposedly Pasko sa pagkatao sa tong Ginoo. Tiaw muna pagkwinta 9 months karon mo gyud unta ang pagkwinta sugod sa pagpangandam sa pagkatao sa tuang Ginoo. No, not September. Supposedly karon. Pero makaingon pud siguro mo saro pug kapader oy karon mangandam og pagkatao sa tong Ginoo nga Kwaresma manggani ta. Atong hinumduman dili mabuwag ang misteryo sa pagkatao sa Ginoo ug ang misteryo sa kamatayon sa Ginoo. Dili mabuwag. Na ganito nahitabo nga ang March 25 natunong siya on a Friday, and it was a Good Friday. I think that was in the year 2016, and pung pani nalimot lang yung ko pung pani kanhi ato ang pari dinhi ug paisano ra pud nato si Monsignor kining Rolando Jimenez. Naanay mga years nga usa pa mobalik, posible kanang taas nga year nga usa pa mobalik nga ang March 25 will fall on a Friday, and it is a Good Friday. May kuan gani din siya nga dako unta biya taron nga kasaulugan kay tungod mo'y gipista sa pagkatao sa tong Ginoo. But why is it that March 25 is the Good Friday hinuon? Iningon din siya nga, well, ato ang hinumduman sad kung atong handumon ang pagpahibaw sa pagkatao sa atong Ginoo ug karon usab pod atong gihandom ang kamatayon sa Ginoo, dili nato ma-separate ang pagkatao sa atong Ginoo ug ang iyahang kamatayon, and that is in between ato ang makita unsa may rason ug purpose nganong naabot ang Ginoo diri sa kalibutan, and that is to save us from our sins. Makigsunan ko ni Kristo about pud aning pagpiesta sa pagpaybaw sa tuang Ginoo. Matag adlaw pud ta naghandom pud niini asa man dapita pader. Inig strike sa alas 6 sa buntag, alas 12 sa udto, alas 6 sa gabi. Unsa gitawag niini? Ang Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, behold the handmaid of the Lord, tubagta puta, and the Word was made flesh, ug ang pulong nahimong tao. Anak nga portion kaming mga pari muduko gid mi, and the Word was made flesh. Pag ilana sa pagkahambol sa tuang Ginoo, or kita gani ana gi-required man ta nga mudug slight nga mubaw
pag-ila nato nga ang pulong misud sa tuang kinaiya or ato ang human condition. Misud umiuban siya sa tuang human condition. Nga supposedly Dios man unta siya, hayahay naman gid unta kayo siya, pero why is it again nga misud man siya sa tuang tawhanon nga kanang kahimtang, just to dili mo join siya sa tuang tawhanon nga kahimtang, dili nga mingon nga magpakasa siya ha, kay kita mga makasasala man ta. No, misud siya sa tuang kahimtang just to experience also sa tuang kahimtang, apan dadon pud ta niya ng maong experience balik sa tuang pagkabalaan ug gikan sa Dios. Kay daw gikan man ta sa Dios pero na-separate ang ato ang relasyon diha sa Ginoo tungod sa tuang pagkamakasasala. And therefore, the Son of God miabot diri sa kalibutan just to bring us back to God. That is the mystery sa pagluwas kanato. Ug nganong niabot siya, miuban man siya sa tuang tawhanon nga kahimtang. Kanindot ni ana, dunay usa ka Dios nga musud sa tuang kahimtang. Ang uban ra bang mga relihiyon ang ilahang mga Dios kanang ilang mga deity kanang murag layo kayo, kinahanglan pa sila nga muapis sa mao nga Dios nila. Mas tinuod man gyud pod no nga ang iyong tag Dios kuan gina siya kanang almighty, powerful, pero ang atua tinuod mas labaw pa na siya nga almighty ug powerful, but misud siya sa tuang human condition aron makasabot siya kanato ug kita usab pod all the more nga makaila kaniya. Nya kanindot ni ana, I think kita ra nga relihiyon nga dunay Dios nga nagpakatao. Dunay Dios nga nagpakatao. Dili ni siya tao ha nga nagmuingon nga I am the appointed son of God, dili. Kundi Dios gyud siya nga nagpakatao. Mo ni tinuod nga Ginoo, at the same time human, at the same time divine. Asa man siya nahimo nga human? Through Mary, pinaagi ni Santa Maria. Ug mo ni nga dinhi sa tuwing ebanghelyo baya karon, ang mahal nga birhen nahimo siya nga muraog heroine sa tuang or the female hero of our salvation. Tungod niya, tungod sa iyang pag-say og yes, history na ay has a new face. Ngano? Kay tungod diha kaniya, tungod sa iyang pag-say og yes, nataw ang Dios nga manunubos. And thanks to the Blessed Virgin Mary, nahimo pod nga tao ang atoang Ginoo. And with that, my dear friends, kadakong pagsaulog nato karon sa maong kapistahan sa pagpahibaw sa anghel may tungod sa pagkatao sa tuang Ginoo. Ato ang tuuhan ang maong misteryo diin adunay Dios nga nagpakatao, Dios usab pod nga mipuyo uban sa atong tawhanon nga kahimtang. Aron kita dadon balik ngadto sa Ginoo. Mangandam pa bata para sa bare months? No. Karon ba usab pod? Posible. But every day, it must be a realization that the Word made flesh and stayed among us to bring us back